Kung naa man kay gipag-ampo o gipangayo sa Ginoo sa tuig 2023 nga wala niya tubaga o gihatag sa imuha, padayon lang isuon. Kay basin karong tuiga sa tuig 2024, tubagon og ihatag na sa Ginoo sa imuha. Pero if ever nga dili gihapon tubagon og ihatag sa Ginoo sa imuha, ang imuhang ginapangayo o ginapag-ampo sa iyaha, padayon lang gihapon isuon. Kabalo ka ngano, nag-ingon ang Isaiah chapter 60 verse 22, when the time is right, the Lord will make it happen for you. Kabalo ko, kapoy kayo ang magpaabot. Samot na kung wala ka kabalo kung kanus a maabot o kanus a mahitabo ang imuhang ginapag-ampo o ginapangayo sa Ginoo. Pero makinaunsa man ang kinabuhi igsoon, kinahanglan nato magpaabot sa perfect timing sa Ginoo. Nag-ingon pagani ang Ecclesiastes chapter 3 verse 1, there is a perfect time for everything. Maunang let us learn to wait on God's perfect timing. Kay bahalag dugay mahitabo og maabot, ang importante mahitabo og maabot sa saktong panahon. Kay always remember, bulahan kaayo ang tawong kabalo magpaabot sa saktong panahon sa Ginoo. God bless you igsoon.